Alam mo na? Guys, ako rin ya. Ako di pa sa dari. Gumamit ka? Tubig? Tawa. Naway man mo. Ito na din guys. Adios Marcos ya. Hi guys. Hi guys, good morning guys. Karon mo ato ko sa kuan sa bahay nini. Kay magtanong ko daning luy anang narik na nga. Mazo na naman niya ira mo to skillet sa gawas. Kay di naman niya magamit guys kay narik naman. So balag init itisok na. Mazo naman ni naibalikan. Pohon-pohon. Kanya mabuhi naman na kaya na may turok. So, tara na! Dem! Kinanglan naman sa bubuan guys, grabe inita. Maganda si Za sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kanang may sugod din na pwede kay kuhan mo na maturok kasi malata. Pito. Nagdakong bag na. Ikaw. So, 7 kapunan. Nagdako sad. May lain guys, nasanggot. May laing kuan. Wanis dang gamitin. So magdapo ko sa akong basura kay ang ilabog dito kuan. Natuman ni magsunog ang basura sa bahay ni lagi. So say alam ta to guys. Siya guys, di ana day mi. Naalaman niyo guys ag update sa bahay ni guys, sapit na mahaman pohon. Hi guys, good morning. Diyan na sila guys. So ni update sa bahay guys. Tara na. Kalis ginuwapit na gazin. Natauran na. Saan nga daling morag sa amin? Bilang gagawin si Kandawan. Sila guys. Smile ya kayo. Nakitan ka. Ano yung phone din sa song and voice? Yan na guys. So guys, mo nilang agi guys sud sa kuan kanang mo 1 month na nilang agi trabaho. Ay wa pa di 1 month kay gituwas pa dito nilang kuan dito kanang si Wall mga 3 weeks. Mo nilang agi sa 3 weeks guys. Nabuyag. Ano maganda mo ro na dumamo. Ay. Asa dito ba? Maligo go. Dire ka ng mga pangakwan. Maligo. Basta ba? Lot di mo. Lamiha mo ya. Watas mo. Ano masahan yo? Naway man mo. Let's go. So guys, so ang kanyang pasan din kay kuan ay saglit ito siguro po na yung kan guys may luy akay
May dagang nanunong. Uy, sa amin dito. Tambok sagot dani. Tambok yung dani sugloy akay ko ano ni kanana. Guys, patulungan na rin. Ito na. Ito rin. Ha? Ha? Okay na sa gripo dito ka. Ha? Kasi sa tubig. Ha? Kasi sa tubig. Unsa man ang tubig? Kasi Asa man? sa away mabuhi pa kang yan eh. Atong tara mga dali. Kasi sa to ka. Unsa man ako? Obre abre. Ay, ako na. Hi guys, I tried. Okay, may kamera mo sa sidan. Hi guys. Amang suka ko na rin luya. Tara, mas ano sa sidan guys, grabe ay dahag juta. Ito sa yung kaliguan. Muna na. So guys, dinhi guys kuan. Mana day tubig. Kaya napakabit na may tubig daan guys. So haang bason ni kay aron ma kuaning juta kay grabing kainit. Say maganila ay loy aha ug di itanom kay sayang raman. So sa ning bason guys, malagan sa siguro nung hapon ni nang itisok ug ma para ning juta nga basa na. Ay, ano? Kalain bagjuta gana ni Basman. Dili rin magbuhay sa mga dari dayo eh. Gawas na lang. Dahil yung may. Ha? Gawas na lang lagi. Kaya na. Bas di ay. Bas, uy. Yung ano, nay na buhay. May nagulo. Nakita mo ka na buhay. Ano ba? Gawas na lang. Mabuhay lagi ni siya mo namin. Anay, umang na nga. Nang wanda yun. Asa? Dayo, umang dayo. Uy, dayo. Wala! Sino di patay? Wala! Mayroon lagi na. Basa at ito. Dari guys, siguro ang mga silingan, dakan kaso mga manok, kadangag malalang po sa baang mga manok. May manok na itlog. Ito guys, kaning lugar na dari nice kaso pian kay dapig dagat. Nja. So dyan lagi tanong guys, basta mga adyo kay dari mga silingan, dakan mga tanong-tanong ko dari silid. Kung na guys, location na dami na sa likod sa munisipyo dyan sa kanang kuan, likod dyan sa cultural sa Valencia. Yung arang sinis ka kuan wayaglo kay aglikodan ni agkuan ni guys kanang police station. Nigawas mo dani na ay CCTV.
Sa police station dadyo na. Pero kag diha pud mo agi sa police station. Sa makaabot dari. So why kuyaw-kuyan. Ja guys, na ito rin comments dani na magbasa mag-vlog dito ko dani sa kanang bahay ni MM. Nazi mga comments dani nga bugira kuno ko. Kani nga ijang bahay guys, so ko ilabot dani guys kay ja haraman ni. Igora mo ko dani ning kuan ni jani. So guys, sa maginaingan nga kuan kuno kanang ang bugira kuno ko unsa ni nang kuno ko dihang bayo unsa ko nang kang MM ang ganing bayo ko ilabot daan ni. So igora jud ko nagalalay mo na guys nga gipasabot mga kasabot nga unsa yang ipanghambog dani nga di mo zini ahong bay kang man ni ako ning igo na ko ni jadari ning kon guys yang pag-abag para kuan kanang nay kay wa man si kaabandari so ako di nagkusog ni jadari sa Valencia uban kay mangina naghinambog kuno ko tanan ko na hagiang ko na sabi ang kun dani nga duwa ko nang kun dani kay ija mo zining bay Ha? Ay, Magulada. Magulada, nagsabutan ang tao. Ano ba yun? Tidak. Day. Ya, tengah hapon tam nanday to sang baang sang bas anday. Wala. Ano man to? Halo mo na? Guys, ako rin ya. Ako gibasa dari. Gumamit ka? Tubig? Tawa, di pa. Buwan. Ang kaya gibasa guys, kaya mga dusa lain lang pero mabuhi siguro na kayo namay ko at namay nangabuhi mga kuwan. Nakagbot. May sigahan nila mabuhi. Ya, paliw po ya. Hindi ko kata ya. Hi guys, manduto na din guys. Adios Marcos ya. Hi guys. Mm-hmm.